Asa man gadoy? Si Ma'am Amparo akong puyo si Mon pero mahimo ikaw na lang masulti niya oy. Unsa man na? Naibong manggug ko atong Santa Claus good. Nga gusto kay manag-iya sa kanding. Ako naman kung gibalibaran pero ganahan lagi siya mopalit bisag usa lang daw ko no. Santa Claus? Katugong gukdon sa mga bata. Oo, katong sige susuro niya. Na yung mga bata kuyog. Sige ko balibad niya pero mamugos man uy mopalit jud ko na siya. Nindot niya, no? Mamugos gud siya. Ay, kung na, palito na niya para ihatag niya. Yo, wag niya, good. Naamaw na siya. O pag siya magkondinto mon. Ato pag siyang floor. Ha? Kung sa mga toyo, si Floro ang kanding. Ang kanding lagi ang toyo. O klaruhan na siya. Bantay ang kanding si Floro, kaya importante na sa mga kinabuhi. Oo, uy, ako man ginang-gibantayan. Ano sa mga kaniya giduol sa Santa Claus? Kaduhan ang higayon siya ni Duol. Ang una, katong nagtugway ko sa mga kanding sa Laguna. Ug ang ikaduha, awag yun siya makontento, giduol yun niya sa floor. Sige ra baghangyo. Kasi mo nang usa sa nagkaila sa kanding na. Nya, nakapili na siya sa kanding. Imong gipapili. Awa man, kay bisag hain naman atong mga kanding na. Iyang paliton, bisag usa lang daw. Ah, sige. Bantay gud ang kanding diha. Ay basig mao na sila ang mga tulisan ba. Pero wala ta kinahanglan ato lang yung bantayan ang pinaka-importante ha. Ha? Oo. Okay, aris ako day. Daghang salamat, wa kabalay. Ay, Sidra! Oh, pwede ba? Asan ka? Wato sa inyo. Kita kang ma'am? Oo. Wa na ba dito sa balay da? Nay, si Andre ako itong nisugatan. Kaya nangita ko siyang ma'am. Sa man pag umangkaw na oy, magsige magsuri-suroy. Ibaw man ta siya nga wa pa mo dakpi ang nagpatay sa barangay tanod. Wa pa gidakpi ang suspek. Peligro kanin dapita ron. Karon panahon na. Mao lagi, oy. Naroon tabay, doon na kituyo ni Mama Paro. Mao lagi. Ako siyang sultihan, may tungod ini pagsigig imbitar ni Marlon niya. Nikalit magug kaayo ang batasan ni Marlon. Gusto ni Marlon nga adto na patipuna si Amparo puyo sa ila. Ako hibungan ako ani kalit nga pagkaayo ni Marlon sa kung pagkumangkon oy. Mabitaw, no? Nga, kontra man ta kay na sila. Mao gyud. Iya mga nigi pabutan siya Amparo bisag wisa. Mauna, bastang kuyawan ako at itabua, oy. Ako ba may dimit? Murag nagduda ko da nga doon na nila yung planos Marlon ng Amparo. Kalit man nagkaayo ni ta. Nga, Lida. At laos lang ta si mo bye-bye sa inyo. Basig tuwan na si Amparo dito ni abot na. Ano? Yan ang Santa Claus. Kung magsuroy-suroy din sa ato, magikilingawan sa mga bata. Oh, mao gyud. Wa may lang Santa Claus nga may tumawan eh. Kay Pasko lagi. Di ay ha? Pero gaduda ako na Santa Claus sabon. Naunsa man? Gaduda ako na Santa Claus nga basig nakalinggat na siya ni Guot ba. Mao ba? Pero di na ako kasiguro. Ningom ko si Andoy na ako nga kaduhan ako na siya duulan na Santa Claus. Kay nihangyo nga paliton. Gusto sab. Ngayon gid nga kadudahan. Mao na mangita gid ang laing paagi bon. Hulihok din ta. Ilikan na to daan kay bisig mauwahin niya ng tanan. Stila, ay lagi pagdali-dali. Sa maratol man ka, oy. Tingali wa jag masabtan ta nga doon tay kitaguan. May man ganun dali-dalion bon. Hulihok din ta kay tingali niya daghan na niya makabantay. Daghan na magdudaan aniya. Ay lagi pagdali. Kung doon ay nagduda, igor na sa pagduda. Doon na patay kahigayunan pag-usap sa atong paagi. Kinahanglan mang lihok din ta. Kasi pa dito mong lihok di ay. Kanang mag-Boy Scout ta ba? Kabaw ka unsay motto sa Boy Scout? No guts, no glory. Ay, di. Be prepared.
sa Binisaya pa ibutang sa siguro. Kapatay, galhal ka lang. Di ka kabawa mohubad. Ano day? Be prepared gani. Sa ato pa. Muhaguros og dagan. Mao na siya ay be prepared. Mo ba? Mo ba? Ug dagat? Someday. Pareha ra na oy. Kana ding be prepared gani ka, inikahuman na mahuguros din kag dagan. Ay, sige na lang. O gani. Patay mahimo ana. Ug mahitungod sa atong problema, di lang ta magdali. Sige lang, ugma siguro. Atong atuon si Andoy, atong imbestigahon. Di lang ta magdali-dali kay alanganin na kay karon. Arita dilis bahay mo sulti toy. May kay wa sa papa ron. Andes, papa ni mo, sir. Tuwa sa bahay na muslungsod. Ugma pa to. Kamay noon. Toy. Pinahanglan nga. Mahilon na ako. Nang may tabo lang akong gusto nga. May tabo. Bahingilin. Bakit di ba ninyo? Kasi maong sir, ang papa ni mo, sir. Mao lagi. Mao na nga magsabot kitag maayo. Ini mahimo toy nga. Magpabili ni akong kahimtang ngayon ini. Bitaw, sir. Minyo na ko. Gusto na ako. Silin gyud, mo ako mahimo asawa. Ano na, sir, dito sir, para makakaon sa tagumba ba? Tawa day. Tawa. Humbaray mo nga pason. Bitaw, sir, ay. Medya rin ito, sir. Kumba na lang. Natagang kumba kasi lang ilang tata, sir. Bligya. Ang kaminyo na mong ilin, mo importante dili itong sumba. Bugal-bugal dada. Ba yung buot ko. Toy. Itong gisugo na ko nimo. Murag nindo to. Kato, sir. Huwag problema, oy. Uyon kay sinidensyo ato, sir. Okay guys, Nidensyo. Oo. Klaro ha? Pati ka? Oo, pati. Sabi ko ni mo, sir, ang gusto ni Densyo, nga mahimo yung kang umagat niya. Nga gusto sa Densyo, nga magkakumpare sila di papa ni mo. Oo. Mao na. Kung sa gani diskarte ni Densyo, ayo dahi gyud. Tapangi gyud siya. Pero mulampos ta niya ako ang pangandoy. Oo, sir, ay, ayuda na lang. Sus, kasayo na na. Huwag na, problema, sir. Ay, sir, narito yung niyo sinidensyo na ako, nga pasultian ka. Sa man. Ginan ko niya ba nga, tingna si Sir Marlon nga, gusto niya, sir, kasabaan siya ni mo sa tubangan siyang asawa ni ng munday, o labi na siya yung mga anak. Ako kasaban? Oo, Si Densyo? oo. Ipakita lang ko ni mo sa iyang pamilya nga, kasabaan ni mo siya. Oh, kasi yun na master kina na akong pangasaba oy. Hindi na lang kinahanglan praktisan. Oo, ka na, sir. Kano sa man niya gusto nga kasabaan ako siya? Oo, bisang sa adlaw, sir. Uwa. Sige, buhaton ko na. Insigidas. Gani ko si Andoy, napulang din dakong tawhana. Ngano man ay? Ingong ko apason ko to sa tubod, wag gid mapas. Di man gyud siya. Kay ganahan siya, magsige na siya bantay na yung mga kanding. Siya ro. Nagduol kay na. Ambot mga na Andoy na yun. Ang saan man na imong aman? Nasakit ba na? Ambot lang. Maubito na yung gisgutan gani ha. Kay ingon lagi ko no ang doktor nga siya sakit. Ang saan ko na nasakita? Uman siya musulti. Basta kay grabe ko nang sakitan ay. Sige artista ra na oy. Ngan di man sa musul, sige minuglaag, sige minuglakaw. Kung may sakit pa siya, magpundo siya, bay. Ikaw, Basig musod na siya pagdating Sana, uy! artista. Kung saan niyang pinasultihan niya? Sa'yo naging artista. Ha? Kung saan naging artista? Di ba? Ikaw ba? Gusto ka tingali mag-artista? Kay sakit-sakit ka man. Tinood bitaw. Ang doktor nga nag-ingon ako nga na ako na ko'y sakit. Unsa lagi ng imong sakit? Grabe. Grabe lagi ko kayo ni. Basta kayo. Grabe kayo. Gusto ka? Grabe man ka ng imong sakit, Ron. Mangistar tag ospital, aron ka mamaayo.
Kamo may nakaingon ini akong sakit. Sa mo hinungdan nga mga mamatay na ko ini. Apo, Jatay, uy. Yung matunguhol mo kagalingon. Ah, Flor. Ato dito si Andre ka pasak ka. Pakuha og tubig imnon nun. O, Nay. Padali ah. Oh, partner mo. Basta lakon mo. Sa Japan pa rin. Ibawa naman kani mo kinsay ka boys kanding. Oo, noon. Bawa noon. Mayo nun. Unya. Mao lagi part oy. Lisod ko sa pagkigistorya kay masabtan niya ta. Unya part. Huwag na kabantay na mo dito nga. Kauban ta. Wa oy. Si Gunong eh. Sige lang nila. Napalito na nung kanding. Mabitan na akong gibuhat part. Pero nakuha lang plano eh. Saan hindot kini? Manubo tagling tao nga mupalit ang kanding na. Naghantag mayo na. Huwag mo na ibato ni mo. Magsige tagdoot ito nga ibaligyan ka ni magduda ni Nona. Di na ginauna nila baligya. Mo sa tuod siya. Tagtauran sa tanaban. Ato sa pakuan ng pabugnahon ba? Magduda nagmay magsige tag adto dito magsige lang ta dito. Relaxan sa nato na kadiyot. Dali on tani part. Kay lisod kay lipat mo na sa ta. Taguan na sa nilang kanding. Planohe ko na part makawat man ako ng kanding. Bebe, agoy. Kuha na be. Agoy, pandit na. Makawat man ako ng kanding. Lisod ta part oy. Yan naman. Ilagi nang gitaguan ng kanding nga. Why noon? Araw noon na silang may mutangan pero ang ako ba? Ibantayan mo kung na pag-ayaw. Hasta siguro sa gabi eh. So ayan lang na to. Tuon ta na. O yan og kawat. Oo. Nang tuon ta na gabi part. So ayan na to. Mango na to. Dili mada. Dili ta pugson. Relax ta kadiyot. Planuhan sa nato. Kamus am na nato buhaton. Karong gabi gani. Nya, kanang imutang nga da. Wa pa ni hero ya. C is for the candy trim.